diri ay bridge sa Cordova. Ay. Welcome to Cordova. Airplane. Hi guys, nag-travel na punta karon guys. Insa na namin niabot namin dire. Ug sa dahang pag-abot dire, natog si Akiyo. Natog timing ka ba? Gido ka na si Janza, alas 12 namin niabot dire. Kala jo man gud ni guys, 3 hours ang biyahe. So dugay mi niabot hangtod nga nakatuog na mong palangga. Diyan na naman tamo gawas guys, patugon sa nato kay luoy man pukawon. Ing katog man gud ni Akiyo guys, mga alas 12 sa school nila kay mga alas 12 after nila lunch kay matug na sila. So karon natug na si Jack kay nahakuan na ni Jabay isang body clock. Tara ning pukawon kay para sayang atong oras na rata dili pa nag pud sa sagdanan. Dala jura ba ni minikuli na tumubiyahe patala perting la juwa mga 3 hours ka pinpud. Sa patulgon lang nato kay luoy pud pukawon dadson bago pa ni natog. Inaog nami guys after 30 minutes nga natog sa Akiyo. Inaog nami. Nay dagat guys ay barko na duha ka buok ay. Nay daghang sagdanan dito guys ay. Puro sagdanan napa diri ay. Diri pod parking, diri ta nagpark. Diyan maglakaw la ta padong. Dito. May daghang tao guys ay tungas ta dito guys at tapadong sa ibabaw. Tungas ta guys to, tungas. Ano ta diri guys mag-CR sa ta mag-CR na dira. Diri ta na ay. Cute kasi lang CR diri guys. Ay. Ka-cute. Ay. Mga room ba. And sa girl kay pink and sa laki kay blue. Ka-cute. Sakay ta ani guys. Gambate papa. Kani atong sakjan guys. Pero magpaabot pa ta. Bye bye. Malarga na ang first trees. Bye bye. レールじゃないね。なんかあの船乗る後で。そう。白だな。白だな。ロードトレイン。それ乗るよ、あーくん。もうね、itong ticket. 1000円で1100円。 Hatag na tong ticket diri. Let's go! Let's go! かっこいいな。このやつ。もう一色ですぐわかるね、ママ。海が綺麗だよ。そうだね。可愛いな。楽しみだって。すごいね。後で行ってみたいね。あ、電車走ってるほら、あっくんほら。赤いの。本当だ。はい。緑いた。緑。Kanina po guys sunod. Kakata. Guys, napoy go-kart diri ay. Ay. Wow. Diri guys kay sa kalsada ang mga bata pwede mag-drawing kanang nasa kana ay kay crayon na. Gigamit sa mga bata ay drawing. Diri kay go-kart pero padong taas guys. Padong ta dito ka masakay ta og steam train. Ay go-kart. Ay go-kart.
Napo dahil swimming pool dito ay. Pwede punta dito ay. Dakuha diri oy. Si cute. Palitag ticket guys. ちょっと見えるよでも。Battery car diri guys, cute ni sakay na. Oh, kete. Nabangga. Nabangga. Gambare. Arita diri guys, musakay sa go-kart. Napula na ang awang niyo. Bakit ba pamite?乗りたいの？ Abot na ta, dali oy. Inita na diri oy. Hangat. Balik tag skat-kat sa ibabaw guys kay gusto mo si Aki umusta kay balik ato ay. May kahod ya Aki ay consider isa mo sa kay dito. Wow, bye. Wow, init ka diri good. Pang third nilang sakayan na guys. Naglinya na po sila. Itaas ra ba yung linya niya. Paabot ta diri kay kapoy na. Agang bye-bye. Nana sila Akiyo. Asa ka sila? Akang. Mag-drawing daw sila diha guys ay. Pwede man mag-drawing diri. Pupo dyan. Hey, Akang. Okay? Midori, bye. Bye. Nakasya mo rin. O祭り後で乗ろうよください。 Let's go, Akang. Let's go. Na yung mga isda diri guys, nakabuhi. Sa kiyo ay.
Bye-bye! Uli namin! Pinod tayo. Nata dili guys, parking lot. Kaya nag-order ta og suba. Gigutom daw siya.